ning tagna sa ka buntagon. Salamat kaninyong tanan nga niata karon mga igsoon, sisgot ta mga igsoon, sa pulong sa Ginoo hisgutan tani mga igsoon kining ginatawag og matod pa sa Efeso 4:5 mga igsoon, nagaingon ang pulong sa Ginoo nga one God, one faith, and one baptism mga igsoon. Hisgutan na to paunsa ang usa ka pagtuo dinhita sa pagtuo mga igsoon. Hisgutan na to unsa ang gahom sa pagtuo mga igsoon. One faith, ang one faith nga gisgutan sa Biblia, unsa ang gahom sa pagtuo mga igsoon. Isgutan ta na karon pinaagi sa pagpatalinghog pinaagi sa pulong sa Ginoo mga igsoon ning taknaa sa ka buntagon. Salamat kaninyong tanan og herman ako inyong idulungog alang sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Nay lesson or natay mga makatunan ani mga igsoon tungod kay kini nga pulong sa Ginoo gikan sa balahang kasulatan mga igsoon, gikan kaniadto. This is sa tong panahon mga igsoon, gikan kang Adan and Eva mga igsoon, gikuhaan og sign gikan kang Abel, ngadto mga kaigsuonan ko kang propeta Enoch mga kaigsuonan ko. Hangtod na sa ginatawag na to kang Noah mga igsoon, hangtod na kang kung ako masayop kang Abraham, Isaac, and Jacob mga igsoon. Atong tun-an kana karon nga pinaagi kanila, naangat sila, pinaagi silang pagtuo mga igsoon. Niabot ang saad sa Ginoo sa matag usa kanila, pinaagi silang pagtuo. Hisgutan na to tungod kay kitang mga Kristohanon mga igsoon, kinanglan magatuo gayud ta nga ang atong Dios mao ang atong manluluwas mga igsoon. Kita mga Kristohanon dunay kitay pagtuo. O gusto na kong ipabot kini nga mensahe sa inyo matag usa kaninyo nga dunay 80%, dunay 70%, dunay 50%, dunay 60% atong pagtuo sa Ginoo. Pero gusto na ko ipabot sa inyo i-100% ang inyong pagtuo sa Ginoo kay atong Dios kasaligan mga kaigsuonan ko sa tanang butang. Atong Dios kasaligan bisan sa kaluwasan nga iyang gisaad nga kanato arang gayud niyang pagatumanon mga kaigsuonan ko. Ning takna sa kabuntagon gaisguta sa pulong sa Ginoo. Iskibers mga kaigsuonan ko, makita dinhi sa Herbiohanon at Herbiohanon 11 bersikulo 1 hangtod sa 18. Pag-isgutan ang pulong sa Ginoo. Karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginabuhat og ang mga panghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili makita. Kay tungod niini ang mga tawo sa karaan na nagpagkadawat sa langit no